Pa? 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 Ito ko dahil pa. Napaka akong anak na. Uy, ang kong bisita rin. Dahil ba ko paminas kong lawas na? Ikaw ba? Huwag ka lang trabaho diri aha mo. Mata na kagbukaon niya karon dili ka magbuga. Sa magkamang apekti man mo isuga. Bunta pa kayo sa'yo. Mao gani, di nakakapangbugha kay kabalo ka unsay imong nahon. Sige ra kag mura na kag kapre. Sige ka pabuhot ana sigarilyo. Abot na ko sa balay. Sa magkamang apil-apilo man mo ako bisyo. Unsa di ka di ay? Oh, kay karon ka. Panhaman sila sa sulod. Away man tingin na sila. Sa magkamang dili naman ko ni mabutang bisyo noon. Tag-away mo ng mga bataan ni sayo pa sa buntag. Ito anak. Sa magkamang makanagunahuna yung taon lang, oy. Yo. Oh, itaw, kinsa man na? Isa, ablensan ako, kisa ni. Uy, pa, naamalay ka. Ang sa ba naman duhangan ka sayo ba ninyo nag-away ang taon? Sinsya, dyo kayo pa, kay Amerika sinamot sa mga sawa lagi. Kinsa naman pud na buknoy? Ay, si Papa nila ang diri. Mula ag diri. Mangayo na pud na kwarta. Grabe naman kamang. Anong ba ni mo ba? Sobra na ka. Pati amahan ako, din mo respetohon. Unsay respeto? Maing-ani ka ako kung nagtarong kag panarbaho. Unang ora man nimo nang pabuhot. Time pa, unsa dito yun mo diri pa. Nalagi ko diri anak kay kabalo biya ka nga nagtrabaho ko dito sa sagingan. Unya pagkahuman na mo ko gibati. Di naman ko pwede sa patrabaho sa among lidman. Nang sinakay gamay diyan ang kwarta kay ako ipatambal ang tanak ko kay lain na jud kay ko paminas akong lawas. Okay na pa, nakigamay kwarta diri pa. Unsay kwarta? May pa ka muhatag kasi mga mahan niya sa kuwa kay rimit-rimit. Kuyawan nimo oy. Grabe naman po kamang, oy. Pati ipalit taga di kamba sa kamahan, imo pa diyong bawalan. Aw, tambal eh ha. Pagpatambal na lang pud ha. Kanay mo utok ipatambal na kay rimit-rimit nako. Sige lang anak. Kasabot ko nimo. Ira mo sa mga makaya pa tayo nila kung akong gibati. Unya, di na ako magdugay kay pero di man gid kay kuan imong asawa sa kuha. Maadto na ko. Taluoy po yung Papa, eh. Hala, pre. Kinsa man ang tao dira, pre? Si Bitoy man na naunsa ka siya? Ta, atong aduon ta, basig maunsa na ba? Tara. Unsa ka, Paul? Lahi na kayo kong paminas kong ilawa. Makaya pa ni mo, Col? Kaya ra. Sure, Paul ba? Kaya ihatod ka na mo. Ayaw na. Salamat lang kayo. Luyan ang kulbitoy, oy. Asa man ang mga anak aning Bitoy? Hindi pa sagdaan raman nila nga naglisod na. Taluoy pud in taon ni Uncle oy gipasagdan raman. Ani ka hoya eh. Pre, mong papa pre ba? Uy, pre ngano day? Na, naglisod og lakaw, oy. Naunsa man to? Ha? Usa naglisod? Katong ni ayang adlaw ba? Nga naman. Kanang hapit man to natumba. Nya naglisod pug ginhawa. Ha? Unya asa man si Papa? Na, ambot lang yun. Giwa na to'y gawas-gawasan yung balay. Ay, naman sinaunsa to's papa ba? Ay! Pa? Pa? Tiningad yung balay, bay. Pa? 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 Okay ka pa? Pa? Okay ka pa? Okay ka? Anak, pasaylo ako. Ako magsaba ni mo. Wala akong sakit. Sinsya na. Kapag ganyan. Pa? Ayaw pagsultihan na pa. Naapay mong anak din pa. Ayaw ka pala ka pa. Tumangan di ka pa. Natumbalan di ka pa. Anak. Salamat na. Kinakapoy na kayo. Nay. Pasaylo ako. Hamping yung imong kaugalingon. Pa? Pa? Pa?
man pa. Ako yahay pa. Masaluwa ako. Masaluwa dyan ko pa. Kaya kung wala ko naminaw sa akong asawa pa, huwag pa siguro mapatambalan pati ka. Balik kayo nagpanagdaog ko sa akong asawa. Nagpa-under ko. Wala ko ginaunangan ang sakit na ka diri. Masaluwa dyan ko pa.